Hello, may budag. Update ka ta karon sa sulod sa balay ni Ma'am Chichi Malabus sa panahon na to ang gibuhat nga ginatawag og interior or ah, pagbuhat og cabinet o kinindiri sa may dining sa may kusina kanini granite lababo bangaganan pa ni kinindiri bangagan pa ni siya para sa lababo yan kanya kini hunos ni butangan og plato or kutsara baso kini nga compartment sa ibabaw cabinet divide na sa taas kanya diri pod sa pikas baga corner table granite Japon siya. Dili. Mo ni design diri sa kusina banda. Mo na ni detailing, ginatawag detailing ni engineer Tio kini diri hunos gyapon ni siya tulo ka portion yan labita o isa ka pinaka highlight kining niya kung ato ning abrihon abrihon na to para mo ni siya sa sulod bali ang kini nga design 6 layer ni usab-usab ni ang kuan diri lock matanggal-tanggal na ito sa ubos pwede butangan o mga tuyo kitsap kana gamiton sa kusina pang luto mo ni siya diri sa center sa tunga kung imo siyang tanaw mo na siya ang kurma o gatong isira ang pagsira niya ani is kinahanglan ni siya gido okay mo na siya sa tunga i-divide na lang na siya diha napay isa ka granite kining niya para ni diri kana nga portion diha og diri kini reserve ni siya sa la Germany gas range og diri propose is kani nga portion na diri ang refrigerator anya kana nga wuling na gyapon na siya design diha og diri na divider diri na pa isa ka divider diri kung asa makita ang TV nga revolving television ang propose ani nga pwede ka madto sa corner matanaw gyapon siya ug naa diri kung naa didto magkaon og naa diri sa atubangan diha diri nga portion kani pwede siya ibali ang TV mo i-rotate ang TV kung dire magtanaw sa tubangan para masabtan subaybay lang gyapon or i-subscribe lang mo aning amo ang vlog ni Engineer Dios Wolf
and rings para masubaybayan ninyo hantod mahuman ang kinanga concept, ang secret na package na ni sa balay structure nga gibuhat ni engineer. Package na niya ning mga interior design o naapa po di ay diri sa main bedroom nila ni ma'am ug ni sir kini diri dabita naapod ni siya cabinet na kuan lang design lang ni engineer Dio diri sa sulod og napoy center table nay study at the same time sa kwarto ni ma'am study room niya na table na di nagya po design nga pagbuhaton ni engineer di aning sa ilang main bedroom mo ni sa forma kani nga portion makita glass ni siya niya CR o ni daghan lang mga sanina mga gamit ni sa mga trabahante sa grupong Dios group. Mo ni siya. Sige, ato lang subaybayan kung unsa pay mga bagong design diri sa sulod sa balay ni Ma'am Chichi para ma-update na pud na mo sunod. Bye bye. Salamat.